Ang ilang sakit is, na sila'y leukemia, na sila'y anemia, na sila'y tumor, na sila'y heart failure, o naapa yun sila'y Down syndrome. Makaingon ka nga, swertihan ang batao, na naman siya tanan. Malanog lang ito na mga mahal. Dagang iyong salamat sa mga grasya o panalangin. Ngayon mong gihatag diri ka na mo karong adlaw. Manginaot kami Ginoo sa GMCC nga reality nga unta magpadayon ng ilang mga tumong ug maayong nga tinguha para makatabang sa mga tawo nga ginahanglan nila pinigud sa mga bata. Nga niya karon diri sa Liupapo. Manginaot kami Ginoo nga kaning ilahang pag-ani karon makahatag kami og dako kayong nga tadasig og labi na gyud sa pangalian nga among gipangayo sa imo diha sa matag adlaw. Ining tanan Ginoo among pangayoon pinagi ni Kristo kinsa among gisimba ug among gihimaya. Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hi! Hello! God is good. All the time. Then God will. Yes. Palakpakan na to atong bisita karon na kay sila oh. Hala, kanang lingkod mo diri uban ma'am. Pwede ra kita diri unsa man taman nga gamay ra man ni atong balay. Sir, salamat kay sir si Sir Murao kuan gyud nalipay mi og dako nga nakita namo kamo karon tanan diri nga kaluoy sa Ginoo naa nagani ang inyong mga actually nagahan pa kay mga bata nga moabot pa kay naaman gud mi annex atong gitawag na to og likod sa Mary Child. Tuwa dito nakapuyo ang ato ang mga igsuon uban nga mga Muslim nga naabot sila yung mga anak nga leukemia. Naidaghan kayo mga igsoon na itong mga Muslim gikan sa Lanao, Malabang, Cotabato, Zamboanga o Malawi nga nag-aning itang diri kay magpa-member sa Liupapo. Ang ilang namang tumong sa Liupapo mo is malibre ang ilang mga dugo. Mo gini number 1 na mo diri dugo ang kinahanglan sa mga bata at the same time ilang mga tambal sa chemotherapy. Diri pagabot nila diri daghan kay sila. Ningon gyud ko nga bisulong na mo Muslim. Pulbaan kay ko. Kung may ato, ma'am, sir, gusto na ko sila magpa-member sa Liupapo. Unsa ko may requirements. So ako silang gignan, wa gyud ko'y kanang pugong-pugong, mudawat gyud ko og mga member nga mga sama nato, nga mga igsoon nato mga Muslim. Ako silang gidawat, ma'am. Basta kay mukaon gyud. Ako silang dawaton. Basta mukaon lang sila og isa ka buta dun ba okay na kay na. Sir, hindi na lang yung mag-member. Kaya ako nakita ko kung sa gyud ang ka-strong sa ilang faith. Kabalo mo nga no? Gawas sa pagtuo, gawas po sa ilang pagkaon. 100% Muslim na member na ko, nakaulig yung Marawi, nakaulig yung Lanao. Ano man, maintenance sila. Tungod kay nakita na ko, mayo ba ilang pagkaon? Isda-isda agad sila. Yani kung magluto sila ito, mangayog ko sila kay ganahan magkukaon na ng buwan. Kanang mga ipangluto nila. Pero kami ka po'y gato sila bugas. Silang pagkaon dito, ilang mga sudan. Karon daghan kayo ang mga member nga nana sa Villa Candida, na diri sa unsa ni dapit sa Bara? Paminta. Kaya naa sila yung mga parinti o mga kaubanan. So katong naakaroon dito sa MUA, dili na po kito sila 100% ng mga Muslim yun. O ang uban na to is mga SDA, Seventh-day Adventist na mong ibutang dito. So inani mo ni sila ang mga bata nga doon may sakit nga leukemia na dili sa nakalanlaing area sa Mindanao. Pinakalayo na mo ani is Dinagat Island, Surigao, Cotabato, Zamboanga, Jinsan. Kami kani nga bata gikan diri Jinsan. Gabi pa ni nakaabot. So ani manggod pagabot nila sa hospital, interviewon sila sa doktor. Pag interview din nila nga na ilang anak is na leukemia, pangutanon sila kung naa ba sila yung parente, kaubanan, o kaila din sa Cagayan de Oro, may sagwala. So ilang ihatag ang akong number. Dayon, ang doktor rin ngayon nga, sige tawagin ninyo ni, basin o pili pa mo dito. So adun na ko'y 224 ka mga bata na adun na'y sakit ng mga kanser. Ang uban namin, napa sila ng malay, wala pa kaabot dito, wala pa sila schedule. Pero ang naadiri is 73 ka mga bata.
na nag-undergo treatment every day of every other day ang ilang chemotherapy. So matingala ka asa man ang uban ani o ka sa hospital. Ang uban mo gud aning ilang protocol is admitted. While mag-chemo ka, i-admit ka sulod sa isa ka simana, makagawas ka hangtod isa ka, adwa ka simana, makabalik na ka diri. Ang kani pong uban, balik na po ni sila dito. Pasko kaya po sa amo pag mag-chemo mi exchange gift man. Ang naadiri, balik na po dito. Ang tuwa dito, balik na diri. So, ingunahan na, depende lang sila ang protocol. So, sa kadaghan bata nga mong iatiman diri, ado nagi bata nga isa ka buok bata, kunya mo abot pa yun og unom, paingon sa lima, paingon sa unom ka buok iyang sakit. Ang ilang sakit is, na sila'y leukemia, na sila'y anemia, na sila'y tumor, tapos sila heart failure o naapagod sila Down syndrome. Makaingon ka nga, swertihan ang batawin na naman siya tanan. Pero makita niyo, mura ko siya sakit. Malipayon mo siya na naadiri. O, maghatag niyo kalipay, bisa kunsa na lang, para karon. Tanaw ko sige kong istorya, pero ang ilang mata nasa karton. Tanaw sa ganang eh. Paamot, na ako siya nasa sulod ng karton. O, Masig og Juan Macdo or Chowking. Bitaw mga ate, mga kuya, nalipay higog ako kay every season of December nagin ni sa perminti ning dagwaya makita na ko diri. Unya makahatag po ni kadasig sa mga bata nga gapakimo. Kaya mo pan bata mo gula ni dili magpakimo kay sakit. Sa yunan baka nag-inject diri sa doktor, inject diri sa kamot, inject sa likod, inject din diri sa hips. Ang kinin sa hips mo pinatag sakit. Ano man? Ang iyang dagong nga itugsok diri. Kamantay mo ang dagong aguha kanang pagtahi sa sako sa mais. Ingon na kadako unya walay anesthesia dapat ilubong lang na diri sa unod. Unya tuyok-tuyok ko na hangtod nga mulubong sa bukog muna ang bata mo tiyabag sa kasakit. Pero sa kadugayan na nila nga sige gingon na mura og na-realize nila ba nga para okay na kayo para sa ilahan. Munang gitawag na ko sila o little warriors. Nga naman, talagsaon na kayo. Gani, kami magpatuloy. Mutiyabo ang ibig sa sakit. Unsa na nagbukog itusok sa ilahan. O, so muna nga, ini sila tanan, diri, makaingon ka nga, gusto mo yung mga bata, na ba sakit? Wala. Di ba? Samahan eh. Ini sa mga bata, buyag kayo, gikan sa una pagabot, niwang pa kayo. Samot pa ni isa, igsuon ni Jalibi. Si Mike, taga Butuan na po ni sila. Napod ko yung CP din, cerebral palsy. Tinawag ko na kayo, lumoy man tayo, ang hindi nila na iskalipay rabing sir. Kana, isa ka bata, si Sofia. Dili isa ka tindog, dili isa ka lakaw, tungod kay kanang wig di kayo ang iha, dili isa ka bakod. Sige lang sa lingkod, sige lang sa higda. Pero dili sa pakaunon og mga gahi. O, napaisa, niyabot na si ate. Kana, cerebral palsy, 17 years old na siya. Dili ka po sa katindog, dili ka po sa niyabot pa sa 17 anyos. O, pero malipay sa kayo, makakita naman na siya karon din eh. Samot pa, Jollibee, siga kaya mata. Pero dili sila pwede pakanon og mga gahi. Sama sa puthaw, kahoy, bato, simento, tiles, kaya dili-dali ma-digest sa ilaha. Ang pwede nila kaunon lang is gatas, sirila, o kanang water oats. Dahil yun, pwede lagi mo dunit og sirila, iagi sa ko, kaya muna ko kaon. Lami mo rin ako. Tapos kaniling nasa ako, ang abay, kanina muni sila ang pwede mo kaon og grabas, bato, puthaw, kahoy, kahit kalawas. Patay sa ganisi yun. Sabi ni makana sila sa una, mga niwang, hindi kayo na sila. Mga niwang, mga niwang. Pero buyag-buyag na po na sila diri nga naa diri. Unya, makita ko na nimo, nanay sila yung mga talent. Ang talent anay nila, sila na panghawig sa pulsa sa mama o papa, yung mga yung kwarta. Mga talent. Nanay sila yung pwede ni sila musayaw, pwede ni sila mukanta. So, kaluwi sa Ginoo, ang mga bata nga naa diri is, nakita gid nako pag tukod aning lipapo, daghan kayo ang ni-survive ng mga bata. Gani sa pagsugod pa lang namo
Since 2016, nag-start ang akong anak sa chemotherapy April 4. Lisod kaya mo kayong tangato kaya diha kami matulog sa gawa sa ospital. Magbuklad lang may karton. Magpalit may karton di atbang sa ospital kana ni mga parmasiya, magbuklad. Abugon na yun may sa guard kanang diha yung mahila sa kanang bitang agianan. Abugon taon na si guard niya. Kanang bitang pag-abog bitang nga sikat-sikaran pa ang imuhang tiin kay. Kaya muratag mga iro ngayon na ba, lukoy kayo. Di ba ako kami, upan akong anak, nibalin mi dito sa morgue. Sa kilid sa morgue, dili kita kasapan dito kay dagan mga nag-standby. Ang problema lang, pagkatulog na mo, makurat mi, ganay mo tiyabaw, ha? Sus na aray, naghatod na po patay. Magtiyabaw, ganun, di kayo katulog. Kung na pag-uman na to, nibalin din mi, o Kapitolyo. Pag abot sa Kapitolyo, giabog na po mi sa provincial guard nila. Kaanak jugo, luya na to ani. So, bali na po mi, hantod na himo na mong katulganan ang Red Cross. Kaya amigo na ko ang security guard. Kunya katut ang folding bed nga kanang nay mag-donate. Muti among gihulman, among higdaan sa akong anak palit na ni may katol. Dili may muuli kay ngano magod pag muuli-uli magod ni. Hingo ra magod ang amo ang akong asawa. Samantalang ako bukid nun ko. Kunya magsige may guli ang bata magod. Kana bitang dagaton. Dagaton maganita wala tayo bati unsa na lang kani mga bata nga gakimo. Una nga, luwi kayo kung ato silang pasagdan. Ngayon, pasensya kayo mo kay wala kita ko kanang kapangugas pa kayo. Kanang naamon ni magsige magugugluto niya kada buntag o turon kay amo ang isna para sa mga pulis. May nalang po nga namin mapalit nga masustain ang ilang pagkaon ug mga tambal. At the same time pag yun, pag napoy bata mamatay, palitan pa naman nagsinina. Kabuhatan pa na ako naglungon kay kasagara lungon manggod mga tagas. Kaya kini usay bata ang gilungon taas kayo. Kung saan na lang to di kawang-kawang na ang ibuhat di pamutangan na lang namo yung mga gamit para mo sigo gid siya. Kagahapon na alas 2 sa adlaw nakuhaan mi isa diri. So naakaron dito sa gihapon na namo kagabi dito sa ilahang balay. Nagabalulang raman po. Dugay na kito siya diri. Kabata. Kunya amo lagi itong gihangi nga diri na lang siya kay kana bitawng naaka sa inyong balay niya. Kung unsa na pwede nimo mapakaon sa bata, mao na problema. Ang mama is dali ka bigay kay ta makapalit og noodles, di ba? Noodles which is bahog kayo sa ilang cancer cells. Ang mama is mupalit nga kanang dali ra makaon. Una akong gihangyo ang bata nga diri na lang ka. Para aning uban di pambilin ra ning uban pud sa kuha. Ang problema kay di man musugot yung mama o papa. So ang nahitabo, kaon siya bisa-bisa. Angkod nga nakatrigger sa iyang leukemia, nibalik ang iyang sakit, may din ang bata nga, dili na ko magpakimo kay kapoy na, bahalag mamatay ko. Alam mo iyang istorya. So mo ito nga, namatay siya kagahapon. Sige po siya panawag sa ako, nagpatabang siya nga, kung gusto pa man ka mabuhi, nga nung makaragpatuo. Sige sa panawag sa ako nga, pa, kay kapapa naman to, pa, kabangi ko pang masunod ko sa ICU. So muto kagahapon na tumiyaging adlaw, ako yung gi-preparahan nga makasulod siya sa ICU. Pag human, gitubuhan. Ang taon, wala na magigit siya ni survive pag tubo na. So matay ko yun, saan ka man, inanaamil atong pinamuna. So far, gikan sa October, November, until karon kami na po bata, isa. So, hopefully, dili na kung na, wala lang tayo musunod ato. Pinaturo mga gahit itong ulo, tapon, matinumano na. Kaya ang bata nga nag-edad of 10 years old above, taas kayo ang mortality rate. Na naman, di naman ang mapabadlong. Wato naman ang tindahan, palitog soft drinks, kaon ng junk foods. Pero kayo mga bata nga 10 years old below, naminawin sila, sigahan ni mo ning bata, mahadlok naman Oo. So, una nga, mali pa yung lako nga sa mga bata nga nadiri, mga survival rin kayo. Kaya uban karon nagyabunuhan og dugo dito, ubay-ubay po sila. So, kung ako sa nanginan, kung makaapas mo, maabunuhan mo sa'yo, apas na lang mo diri. Gani, kami yung sa kabata nga, pinaka 20 ni sila kabuok nga mga dagko kayo o tiyan. Kung tanaw ni mo, sino yung mga bata aburos man? Yan, kung uban kay 6 years old, 8 years old, ang ilang spleen lukad, magsige na og dako ang ilang trabaho po na sige na po abuno og dugo, abuno og dugo, abuno og dugo. So para aning nasa kong isa, ali siya. Kani siya dako kini siya tiyan sa una. Niya
kung siya kanang ang iyang tiyang siguro anak gid kay isa ka kanano. Makaingon yung nga buros ni bata. Pero sa diyang nag-normal ang iyang hemoglobin o platelet, automatic ipaspasan gid mo siya paopera. Sa diyang gioperahan siya kay kani siya gaabono kada semana og 12 ka bag na dugo. 12 ka bag. Pero ang iyang kagikan ni vampira man siguro ni. Vampira ka zombie. Sige na ni kaawnog dugo gyud 12 ka bag kada semana. Until na yun gioperahan siya, makita ni nagbra ka siya? Wala ka nagbra, okay ra? Yung tiyan, tanawa. Yabrihan na yung tiyan. Taas kayo ang abrino. Ikuha ang tumor nga nasa iyang tiyan dire. O, kaluoy sa Ginoo hapit mag 5 ka kilo, may siguro to? Tulog kayo. Dako kayo. Magsakay ko siya o jeep sa una. Luoy kayo kay makurat ko ng mga tao. Niyanag siya na, hala, kinsa may nakasalaan na? Siyang ba? Abi nila ninyo na, pero wala pa kayo uyab karon nana. Wala pa. Nalingkod na siya. Pero gusto ka makauyab ka. Dili pa? Sige na, para na kayo kauban. Uban-uban ko siya mamagod. Siya ra po na adri gibili uban siya may isuon. Mga po sila yung isuon na pareha po, lahi po ng sakit. Muna yung magulang. Jundel, tindog. Kaniyang magulang, buslot na kasing-kasing, blue baby. Pero, sayang sa buslot o kasing-kasing, ako na siyang gipangitaan kung mao'y mo tapak sa buslot niya nga kasing-kasing. Pero wala may parehag edad niya dire nga nakabisita. Di ba? Mas maayo na lang po nga ako ni siyang tagaan o mahulip sa iyang buslot nga kasing-kasing kay madasig man siya magpakabuhi din sa ibabaw sa kalibutan. Ako lang sa ignan na ayaw lang panguyabi ang doktor o nurse kay base nung paspasan ka ginji. Wala sila din nga mga bata nga lahi-lahi o mga title sa ilang mga sakit. Sa una, leukemia na yun. 70 ka bata akong gitabangan, puros mga leukemia, pagsugod na ako diri. September 27, 2017, mo na may umpupuyo diri. Pero mutuo mo sa dili, until karon sa 70 ka bata, nabindan ng kog siyam. Kanang siyam, uba na po to akong anak. Motong gitawag na ako na sila og mga little warriors yun. Grabe ang mga injik kada adlaw. Pero ang akong anak, 1 year and 4 months lang sa among chemotherapy akong gipaundang. Kay dili lalim magsige injik, grabe kakapoy yun. Kung sige kakapoy, sige kagkuot ba niya, huwag kayo makuot. Kadugan, mag-ngatol na lang ka, ito di mong paakatol na lang kita, kaya wala lang gini ako kuot. Pero wala ko nawala ng paglaom. Tungod kay ang Ginoo naglantaw sa akong ginuhatan sulod sa pila ka tuig nga nami sa ospital. Gani ang akong anak bugtong nagkimo sa Northern Mindanao Medical Center nga nag-zero ang ANC. Kanang gitawag na to appropriate neutrophil count. Unya, only po siya nga bata nga nagkimo nga nag-bilateral ang pneumonia. Meaning, ang iyang baga puno sa plema tanan. Motong gignan ko sa doktor na, sir, andam-andama imong kaugalingon karon. Unya or ugma ang imong anak mawala. Negative 0 naman siya. So wala na yung rason nga akong anak mabuhi pa. Pero sa dihang dito may sulod sa ER, grabe gudwa. Kanang mawala ka sa imong kaugalingon nga ignon kay nana sa doktor niya. Ang doktor nganong nag-zero ang iyang ANC, tungod ra po siyang gibuhat, which is dili unta to pwede niya timuho ng akong anak kay naghilantan. Naana sa among protocol. Ang among protocol manggod is you cannot proceed to chemotherapy if your child is on fever. Pero kay iya manggikimo gyapon wala ko ni pirma og fever. Sa dihang gibalik na ko akong anak sa ospital kay wala naman ginagiliw akong anak. Pag-abot sa ER, ihawa di po dito gibutang ra siya sa cubicle, gipangita na ako ang doktor. Pagkakita na ko sa doktor, ako na yung ginanatutog. Supakay ka! Maraming si Manny Pacquiao, si Mayweather dito. Anak, unuhay ko dito, pero grabe na kayo, anak ko kabalog, kinsa di akong giatubang. Sa dihang nag-action mi doha, na anay mga 5 ka buok, nagipangtabang atong tumura, gipangbumbahan na ba? Diha, alas 3 sa hapon. Ako lang i-share sa inyo, okay, para madumi-dumi po tagamay. Ayun, kato siya nang hitabo, ang doktor nito nga,
Dok, grabe dok, akong anak dok, imog yung giti mo. Sa karon wala na nagbangon, na akong anak wala na ginagliw. So ako una-una, wala akong asawa, akong mama, akong ugangan, wala na, hilak na sila. Kay nakita mo nila, kung nag-istorya sa doktor mo, na to siya. Pero, sa diyan gibutang sa cubicle akong anak, nakita gina ko nga, wala na siya nagliyok. So balik ko, ipakita na ko ang doktor. Sa diyan nag-iskrima mi duha dito, kaya akong tingog sa ospital. Sige na bitang mawala bitaw ka sa imong kaugalingon. Bisa kung sa nila yung mga ipang-istorya, di nato na malikayan. Isip usa ka amahan sa usa ka bata nga tabangonon ang iyang kinabuhi. Sa diyang nag-iskrima mi duha, niabot ang pila ka nurse. May ako ginagaon sa man, mulaban mo? Abang mo sa ako, sus mo, nagigugsi man itakyaw ko nito rin taon. Pagkataon-taon, naiduha ka bar, sus, nagkura ba kayo mga lawas? Niya gamay magay ko. Ilan akong disipitan, ipagawas ko nila. Sir, gawa sir, kaya nakahatag ka diri og kanang iskandal. Kay ang mga pasyente o, dapat yung pangtabang, niya ikaw kasing gita ka diri. Ay ko nga, unsa man nagabutang sa inyo niya? Every one patient, one sir. Ako, anak, ako may one sir. Ano ipagawas mo ko ninyo? Sir, gawas lang sa sir. Tungod sa ila akong giguyod, inatras, ibali na ginatras ko, ningon yun ko sa Ginoo nga Lord, tagaay kong kusog. Wala tayo magpahisa, tagaay kong kusog. Pero kabulo mo sa inyo, tabo, nahimo kong Samson. Ipagbangga na ko sila duwa. O, naligid silang duha. Pagligid nila, nakulbaan ko, basta tabangan kong sumbangan eh. Kaya ko na maglawas. Nisulod din ko dito sa cubicle sa akong anak. Kung isirado din nila katong kortina. Pagkita na ko, wala na gina akong anak naglirin. Paghangad na ko, kailangan may crucifix. Kung ato lang sa mga Katoliko ha, insay mga Katoliko diri. Kanihan tanaw. Oo. Akong asawa ay saksi ni Yuba. Munang manapalahi mi yung tinuwan. So, sa diyang paghangad na ko, nakakita ko crucifix sa Divine Mercy. Kunya na siya heart sa tunga. Moto'y una na ko nga, gitanaw. Ningon ko siya, Lord, ayaw sa ako akong anak. Kami, himuha sa inyong instrumento nga makatabang para sa mga bata nga sama niya balatian. Sa katulong na ko nga sige istorya, sige ampo sa iya, nakurat kaayo ko. Kaya ang heart sa crucifix, nigawas ang race sa Divine Mercy. Diba, kamantay mo sa ang race niya? Paggawas sa race niya, sakit kaya akong mata. Dili ko kakita nga naman. Ispate ganina yung mata. Kaya katong ispat ito magahit kaya gabi nga siga. Sakit yan, ipiyong ko. Pag piyong na ko, hinahinay na ko glili ang ako ang anak. Pagkakita na ko kay, hinahinay ko siya og tabon sa katong race. Sa diyang, wala na gid ako nakita ang itiro na ko lawas akong anak. Natabunan na gid siya sa race sa Divine Mercy. Niingon na gid ko siya nga, Lord, ayaw itaon ko pasagdi. Kay kung imo kong tugutan nga ang akong anak imong tabangan, ipadayon nako ang pagtabang sa mga bata nga sama niya balatian. Until ato dayon 30 seconds more or less. Naghinay-hinay o balik ang race sa Divine Mercy dito sa iyang heart. Pag una na kong nakita ang iyang ulo yun, wala na akong anak. Pero kabalo mo, wala akong kasayo kung iya bang tabangan ba ko niya nga mabuhi akong anak kung iya habang kuwaon. Pero gikad na ito pag last part yun sa race nga nisulod na yun sa iyang crucifix. Kabalo mo sa una na akong isinggit. Salamat ra yun. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Pagawas na ko, katulog yung singgita o salamat. Pagawas na ko, ang katubig ang ipantaba na 5 ka buok. Ang ilang mga watcher, nagtanawa ko sa kuha. So, naunsa mo nagtawa na. So, ganina, naghilak-hila. Yan ang hanggat og sumagay. Niya karon nagkatawa. Nagkatawa ko, gignan ko nila, nabuang ko. Nabuang ko tungod sa akong anak. Pero sa akong pagkabuang, katong 5 ka buok nga naglinya din na, gipang pump na bitaw, wala pa buhi. Ito bitang manual. O, nakurat kayo ko kay pagkataon-taon. Ang katong 5 ka bukwad, sir, sa kada 5 ka pasyente, nang doon sa ako, niyon sila nga, sir, salamat kayo, sir. Ano naman? Ang akong papa, sir, kay ni Bakot, gusto na maulit. Ano naman? Pag singgit ni mo ganina, sir, nakurat akong papa, may sige kong bumba. Dilanggat sa akong papa ang katong manual nga. Oh, nakita ginagawa niyang papa, naglingkod na.
Oh, kunya, napoy usa dito nga iyang anak, ang iyang anak, natingala sila kay pagsingit na kog salamat, ang iyang anak nitakilid. Pagtakilid, gibunlot na po katong manual na pump. Hantod, 5 gid sila kabog na isa kabog ato babae. Nidoon sila tanan sa ako, nagpasalamat. Hindi ko nga, pasalamat mo sa ako, may ako nagbuhi yung pasyente. Dili na magpa-admit ang katong 5 ka pasyente kay mangulit na sila ha. Abulo mo nga no, naigo siguro to sila sa race sa Divine Mercy. No? Kaya nga naman, pag humangid niya o balik sa race nga katong naagawa sa iyang heart, halos silang 5 nga gitapang atong tungura na nga paskugman. So, gikan na to. Pagkaugma, ang akong anak ipangita sa doktor dito sa morgue. Pangita nila, asa man to si Claraban? Pagkabot nila dito, kay namin yung mga tuwa pa sa ER. Dali-dali din sila. Pagkabot nila, ang akong anak napaman. Pero akong anak, wala na maglilo. Sila din CBC, kanang tawag na to, complete blood count. Sa ilang CBC, nakulat ang doktor. Kay kasagara, bata daw ko nung ngayon ato, patay na yun. O, nakulat sila kay, imbis kay negative 0, nag-positive 30 man. So meaning, 30, so alas 3 sa hapon, nasa significant number, di ba? Pagkaugma kay nag-90 man. So tulong ka 3, 30, 30, 30, so 90. Wala, natingala gid sila. Pagka ikatulong adlaw nag-300 man, nag-positive 300 ang iyang ANC, kanang appropriate neutrophil count. Sa diyang liabot og isa ka semana, 7 ka adlaw, ang akong anak is 1,150 ang iyahang appropriate neutrophil count. Nga pwede na siya kimungon sa doktor. O ang doktor, ipatawag ko nila, unsa daw kuno akong gibuhat. Kaysa kadaghan bata nga ilang giingon adto, patay na gyud. Oh. Pero kabalo mo sa akong giistorya sa ila, daghan man sila. Ako sa ina nga dok, wala ko ilain gitambal sa akong anak. Kung dili ang akong pagtuo pagsalig sa iya. Kay kung wala tong akong dako nga pagtuo pagsalig sa iya, amo kung nga pa ba akong anak. So gida na to, makonsensya na din ko. Wala, tabang ko din, tabang dito. O niabot sa point, nga naay kauban sa akong anak sa ward, nga abunuhan og dugo. So wala may donor kay taga-Sambuang nga. So ako'y mo donate. So pakuha og dugo. Pag abot sa isa ka bulan, naala po may kauban, nga abunuhanan og dugo. So dili ko pwede mo donate og dugo, kay wala pa mo ko niabot og 3 months. So dili po ko mo donate og dugo, dili sa inimimsik kay mabula po ko, kinala mo kay record. Mga to ko Red Cross. Kung sa record na po dito. Red Cross na po ko mo donate. Oh, so, hangtod kada bulan, ako gina siyang nabantayan. Kada bulan ko gadon itong dugo. Sunod sa isa ka tuig, kaya pa ko nadakpan sa Red Cross. Kaya ang medtech sa Red Cross, naka-duty sa NMMC nga laboratory. Pagtanaw nila dito, halaka si Mr. Claraban. Every second of the every 2 months maninig na itong dugo din sa NMMC. Kunya dito po sa Red Cross, every 2 months po gano'n nito. So meaning, every month ko kapatid pa og dugo. So dito na yung nagkasakit ko, di kinay maayo nga sige ka kuhaan og dugo. So sa dihang dako yung kaayo ang lalo sa akong lawas kay sa yunan baka ang bakterya nga nisulod sa ako 50,000. O kunya gamay na lang kulang para nga kanang sa tuingon sa doktor nga di na ko kalakaw kay ang kututo niya ang katong diri sa ako ang bone marrow kay sige mo ko pakuha og dugo. So ang ga-produce og dugo dili pa siya mag-normal, kuhaan na po siya. So which is dili na siya pwede. Ubaan kay kugain ko, Diyos patay, mamatay tagani. Ikamatay yun ang uno to siya ng sakit. Pero kabalo mo, lagi pamagi ang Ginoo nga kanang dili pag ideta niya kuhaon. Kaya kato nga time, pwede ito na ko ikawala sa kalibutan. Pero tungkol sa akong pagtuog, ako nung pagsalig siya, nag-aampo ko sa tanungan. Naluwas ko. Sa diyang nadisgrasya ko, sus mo tuumog sa lili. Ang akong ihatod sa una na pasyente, gamotor ako kayo sa ospital. Nagdali-dali ko pagbalik. So pagbalik na ko, diya sa cruising sa ining LTO, na ay mga hubog na batanon na ikalit o cross niya kusog akong dagan kay emergency lagi kaya na ako'y karga isa ka buong pasyente bata, lalaki sus nagbangga gimidiha sa cruising
Kabalo mo, ang akong pasyente nga sakay, nilupad una sa kuha. Kunya ako, nituyok kadua ang motor, wa gito ni bulag sa motor. O, kunya ako may dugay nakabakod. May gani ang nasunod nga pick up sa kuha, kay nakabrake kung wala, malakayan ko niya. Ang akong giunang ipangita, ang akong pasyente o kasara, sus nakabanda yung taon dito sa kanal. Pero kabalo mo sa yan, samad. Gamay rin kayong garas diri, garas balon suri ba? Mula yan sakit. Pero ako, wala na. Itabangan ako nilang lahat, kaya hindi mo kalakaw. So, kaingon niyo nga, di pa rin ko kuhaon sa pinuhuli. Kay, ang istorya sa mga tao dito, sir, ikaw rin karong si Manaha, ang swerte nga buhi, nga didisgrasya diri. Atong isa kadlaw patay, atong miyaging si Manag patay. Ikaw rin buhi mo, adi pa hindi ko kuhaon di ay. So, naapagin ko si tawag. Napagin ko yung mission gila ay sa kalibutan. Dayon, usana, every time ikaw makanang mawad-an ko ka mawad-an ka o dasig ba sa kaugalingon. Siyempre, pagpakaon na nila, lisod kayo. So yun nga, magpakaon ka bata, yung nani kadagan, wala kay trabaho. Di ba? Kung sa'yo una ni mong baton, mo give up, give ka. Siyempre ako na inana akong gibawa sana. Kung sa'yo ako makuha, ani sila nga, wala ba? Sabi ako'y pamilya, nakibuhin ko ng pamilya. Pero, ang problema na ko, pagkatulog na ko anang gabi, ang mga bata na namatay na, dili sa akong kamot kaniadto, kanang magtabang-tabang dito ko, nagpadamgo sa ako ulan ng uban. Ila akong bibisitahan. Ningon sila nga pa, ayaw, bibiyay pa. Pasalamat magani niya na nakasama mga kauban katabang. Karoon na inoon, mulakaw na inoon ka na mo. Ayaw. Kung sa imo ang problema pa, sampita lang may kikabangan baka. Hana sila. So pag mata na ko, nakonsensya ko, hindi na lang ako sila biyaan. Kaya ako una-una, tundahon ako ni. Gabayad kag balay, dali, galintan ko dali. 6'5 tayo. Ang mong kurente dali, 16,000. Pila among tubig, kaya among tubig dali makinaman. So this is nice mil ang bulan. Ang pagkaon padaan. Kung imong una-unaon, tada adlaw, pinakagamay ang 3,000. Time 30 days. 90 mil. Aha mo ng 90 mil. 90 yun na ako, pero kanang mil, wala dyan na na. Oh. Pero, nakulat ko, kailangan gamiton ang Ginoo para pagtabang sa inyo. Sama sa inyo karon. Oh. Wala mo pumimang dahom nga, na niya yung dalawang diay, dagang kaisang katanan. Oh. Inaala na gyapon ko, sama sa una, ang among bugas is hapsak na lang, 25 kilos. Wala na ni malungkag pagkaugma. Kung siya akong gibuhat pagka-alas 6 sa gabi, abuntag. Tingnan ko, Lord. Sayot taon siya akong Panginoon na lang sa rong adlaw. Kaning adlaw, ako hindi katulog. Katulog na siya ko. O niya, 94 may kabuok dari, apil ang patient o ang parent. Ya, katulog ko. Suko kaya akong asawa. Anong nagtulog-tulog makanina nga naaman kay pangitaon, bugas kay para, ugma, wala tayo ang sa dilan. Kaya nag-ampo ko sa Ginoo. Ang Ginoo rin maghatag sa ako karong adlaw. Sa ato, karong adlaw. Pagkatulog na ko alas 8, na nanuktok dali. Nangita, kaya asa si Liu Papo. Na natulong si Liu Papo, ipungkaw ko nila. Pag mata na ko, nakurat kay sa matanan ko. Kaya nagdala og tulo ka sako nga bugas, tag 50 kilos. Lingon ko, sir, kinsa may gatag na. Ipadala ni ma'am, huwag ko kaila, kinsa. Dawat lang ko nga dawat, picture na yun. Para at least na ebidensya na nadawat yun. So pag human, na ang tulo ka sako, ang mga parent nga nadoy, nagtinanawa sila. Wala, grabe yung pag-ampo ni sir, no? Kitagaan din nagtulo ka sako, buntag pa, alas 8. Pag human nilaglakaw, balik ko tulog. Ay, gisulong ko sa akong asawa. Tulog ka. Nagitagaan at agrasya sa Ginoo, matulog ko ka. Inaana yung mga tao, tapulan. Kapano na sa mga asawa, ba, masinggan rin kayo. Diba? Oo. So, ako sa ginan nga, matulog lang ko. Kaya kining adlaw, nakalaan gini nga, matulog lang ko. Tulog ko balik, bahala na yaw-yaw na, tulog ko. Pagka alas 10 sa buntag, nani nanuktok. Nagdala o 2 kasako bugas. Si sir, nakikipadala ni sir. 2 kasako bugas. Kisa nga na siya.
Basta kay nakaila siya sa imo na ako kaila po. Picture lang yapon. So pila na? 5. Pagkahuman, naglungag sila. Tulog na sa pubali. Tuko na po kaya masawa. Nanayga siya, gatag sa Ginoo, ano magtulog-tulog pa man yun. Diba? Di ang mga ginikanan, ningon po silang, lagi mo mo. Sure yun, tulog ano. Nanayga siya, gatag ang Ginoo. O sila kabalo, mo akong buhaton anak adlaw, magsige akong katulog. Pagkabot sa alas 12, ila kong gipukaw kay Maniud to na. Pagkataon-taon na niabot, gikan sa City Hall, nagdala og isa kasakong bugas. Ihatag daw sa New Papo. Ang inawat na na ko, pag umana ko kaon pa niyo to, ni balik na tutulog. Awa na dito, nagsagol ang ambulance, fire truck, tulog niya ako doon, hapon na. O, di ba? Basta kaya, kani ang lawa, ako rin hindi tulog. So, pagkatulog na ko, mga taon, alas 5 sa hapon. Alas 5 sa hapon, sama sa inyo royalty gapon sila. Ayun kung ano gapon mo kaubar, gapon nilinis sa buwan. Naa sila'y i-pledge diya nga nalimot ko. Naa sila'y yuta nga gibaligya. Inana pa rin sa inyo kung mahalin daw to, tanan sila nga 14 sila kabuo. Magdunit sila og tag sa kasako bugas. Kung mahalin to. Ala, nakurat kayo. Ito kay pila to sila kasakinan niya murag na ulo. Ginaog nila ang 14 kasako bugas. Unya gilinya nila diri. O ang mga ginikanan nga naa diri, nitulo ilang luha. Manuman. Ingon sila. Sir. Kung pamikakitag tao nga grabe kayo ang pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Ang kanang adlaw gihurot nimo ampo para sa bugas, pila ka bubok ang gihatag sa ato. Kung atong isumag daghan kaayo. Oh. So gikan ato pag-start, ningon niyo ko sa ilaha. Ayaw mo pangbutang. Sama sa inyo Inyo gyapon ning makuhaan o aral. Ayaw din mo pagbutang o kabalaka sulod sa inyong kasing-kasing. Nga naman, sama na nga huyang ang inyong pagtuo o pagsalig sa Ginoo.